JB man eh. JB lagi. Berta down. Naday ta karon diri sa Sea Clouds Mountain View Resort, diri located sa Barangay Dato sa Lumay, Marilog District, Davao City. Musulod ta. Oh. Wow. Ito karon daganak koy ay. Ilang entrance ay dire guys is 100 pesos. Amo din sila yung mga ano, log house. No? Wow. Wow. Big mountain view. Ito sa Picas Bukid Hills view. Wow. Ito tadobos. Alright. Aray lang po. Uy, ang pinako! Best lang yung camera. Ano sila lahat sir? 21 packs yan. Butang-butang there. Wow. Ano tadi nga bulak ko?
Wow. Ilang view. Sabi kayo. Alright, ito boss. Bonsai. Dah. Alright, ito boss. Wow. Tiada. Wow. Perfect. Tiada guys. Reservation na dahil diri dili pwede walk in as of now kay nay mga gakuan nay mga dyan gatatulog no ako diyo sa 2 tulo pat sila mga cottage 5 dagan. Alright, ato ta ubos guys. I'm not sure og tagpila ilang mga log house diri. Visit na lang mo sa ilang Facebook page guys for more details. Naro. No. So for now, reservation lang, no walk in. Kay gina reserve nila nga dili gid kayo crowded ang place. So karo. Wow. Kita mo dia mga hills view. Ahan. Oh, ano. Wow, grabe ka tsada. Guys. Ay, napaday. Alright. Now ibaba. Sila'y pool. Wow. Perfect. Dahan eh. Saan may bonsai? Ah, paan? Ay, paan naman tayo. Fake naman tayo. Wow, tsada magpalapad ng drone dre eh. Lalaya to. Kasi like ano. Sana, titawag na. Sila ikon dito coffee shop siguro hindi ka magkag-order mga cake siguro dyan sumato tato ka rin na tayo. Sako. May kadari sa ilang bridge. Wow.
Dito tayo ubos. Function hall dahil na may mga events diha oh. Oh, kakada mo sa swimming pool. Aqua kaayo. Dami silang pool eh. Wala pa, nahuman. To be continue po. Susuhon makabalik ka. Ayo. Diki eh. Bugi diki dito sa ibabaw. Mabarom siguro ni. Alright, sakat na dali. Full. Tinuod. Siyablo. Siyadam din ito rin. Lahi po nga ko ano. Ito eagle. Wow. Lahi po na diha. Wow. Kachadag view. Hills View Mountain Resort. Dito po unahan. Salamay. Ada mo din yung silingan nila. Ngit-ngit naman. Oh. Wala pa na human no. Tsaka yung butangan eh. Tanaw mga silingan nila guys. Tsadaha eh. Green kayo. Wow. Kanawa. Nag-fogs na. Alay. Kapit na mawala ang bukid. Pero bugnaw gid nga lugar eh. Mura gyud pug Claveria. Same ra ka bugnaw. Andre lang naisagol hangin. Big Log House. Pero huwag yan eh. So visit lang mo silang guys Facebook page for more details kung tagpila ang rate ani. Kaya makita ra man ninyo dito or contact lang sila. So, ano eh. Guys, ano guys, nagulan. Wow. Di na maklaro ang ubos. Ano grabe ng fogs, pati itong kuan dito ganyo, bukid oh. Nangawala naman. Mura-mura kaya po Claveria ba. So tsada kayo mag-relax mo dre. Tsada nga lugar. Bugnaw kayo. So nagigistorya ko sa guard. Ingon siya pang alas 2 kadlawon. Magdublin o jacket kit bugnaw kaysa nan. So nara dre. Classmate na sila sa Claveria.